hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan, no? Mga ka-followers, no? Adlaw karong Huwebes, mga ka-listeners. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon o good morning day, no? Kang Nishalis Ngodit, makahilak nga makalagot, nice tang ulit idol, no? O sa uban nga pang mga drama usahay, no? Dili ta ka comment kay while working, basta nice kayo mga idol. Basta ang tanang upload nimo nice na kay makuha nga mga lesson, pero lagot lagi ka labi na sa idol ko si Tatay. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Initialist Modit. Ug shout out kay ko no kang Michael Jan Amoris diha sa Lanao del Norte. Tubod Lanao del Norte. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. Sa tanan nga nagsunod ani dramahan no, Amping mo Pilipino, salamat kayo. Shout out din yung tanan. Karon dito maglangan diha ang sumpay ning bag-ong Sugilanon na sinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Ay, daghan ka ng makatunan. Uban ako do. Makatun ka sa bunyag, inom og tuba. Hindi man ko mainom, tiyo. Magkatoon ka. Ginagmay lang good. Pero nga dili malahi. Di ka malahi sa mga magtapok ba din eh. Wana. Ali. Matumba na ang lubit, tiyo. Oy, pagbantay! Nawa. Napulig ko. Ingon bitaw kong pagbantay kaya ang abog ni katumba. Grabe yung mabuka. Bibi. Kaya tayo hupon ta na. Bibi. Dul. Kana. Sana. Wana? Marag na apa man. Ay, naunsa ka na apa di ay. Kuha na dito kipat-kipat na dito sa tubig. Sos balderon nga, mas dali nang magkuha. Sige na. Kanindot din puti kayo ang bas. Ano na manginas, Nay? Dili, oy. Tara. Uwa kay makuhang kinhasons may bayon. Adto dito dapit oh. Kita ka nang unahan. Kanang daghang mga tanong sa dagat. Daghan sa kaya na nihabot kinhason. Ay, aadto lang ta dito, Nay. Uy, aron dili na ko magpayong. Kay bisan og hangin ba, pero init man gud gyapon, makadaot sa panit. Ay kaninyong mga batan-on, pagkalahi ganinyo kayo. Kapag inaanak ko manginas, mainitan ka magyod. Hasol kay nang alang sa panginas, magbitbit kag payong, Tama na ni mo ron. Maglisod ka ng bukod sa mga kasag nga may nakakapayong. Ay, kasag? May kasag din Bisag kasang dagata, may kasag Abunda lang ni din Parehas hindi ron, Kasakita ka ni. Kanang ba to? Mura lang ba to, no? Pero anini ka na. Oo, nakita ka? Hala! Misabay raman ko sa mga sagbot sa dagat o sa mga bato. Daghani din, Kung baka mao ka lang mangita. Ay! Hala, Nay. Nalagpot ang payong, Nay. Taysa, ako sang kuwaon. Paghinay. Paghinay ka madagma ka unya. Ay, pastilan. Kawag yun, ibang kaagan. Eme? Naunsa ka? Aray, kasakit. Ay, ginoo ko ni mo, oy. Gano'n ko sa gipunit pag yun mo ng hait pa kaya nagtunok? Oo nga ko kay ba, manusok ba dahil ko imong punituan. Mutusok o mutundok ka yun, matundok ka yun, anak, kay tuyo wala. Agay. Ang tumayra manggod unta niyang akong punituan, pero natunok mangyapon ko. O kay nakurat man ko, daganan nun kayo ang mitusok sa akong pad. Ay, dali. Nay, sakit ka ayo, Nay. Mabalik ko na tas bay. Bubuan ta nagsuka, aron makuha o bawaan na ang kasakit. Niya na ito kininhas kanina. Nasabaw na. Tamis na iya sabaw kay labas, pamagid kaayo. Gisagula pag ginato mga kasaga, gagmay, niya sa ilato. Paborito ka na ni Lola. Butangan na niyag suka, unya may lamas.
Lami gyud kay na. Ano, me? Oh, Yan na, tayo me. nga gyud, nakasukad ako. Dali, dili na mo sa kusina, lahos na. Hi. Hay, kami biya si nanay nanguha ng mga kinasun ay. Di Uy. ba, nay? Pero natunok ka na sa tuyom. Uy. Gikutan man. Oh, sa? Hoy, unya, unsa man, imong giihian. Ha? Ihi. Uwa, uy. Nganong iyan man? Ay, sumpa maguna, ihian. Manoy, to pwede kagyapon anak, Manoy. Di mo pa tinuod good. Suka ang akong gibuubuan ng iyang kamot. Suka. Pawalas sa tunok ba, sa tuyom. Hi man, be. Pakita ko. Sakit pa? Ay, naman, gamay naman noon, pero nakuha naman ni nanay ganina ang tunok good. Pag-amping sunod. Uy, singot agad ni mo. Baho kay mo tiyo ni mo, uy. Saon nga dito man miss ng gabas. Gisingot mig maayo. Sorry. Mag-ilison ako. Aron nga dili kabahuan. Sige na, Manoy. Singot sab kay mo. Pag-iiliso na mundo ha, aron dili mo pang ubhon. Unya na lang ko mukaon. Inig kahuman ninyo. At lang una ako sa gawas magpahangin, ha? Diyan na mo. Sundan ako, nay. Ikaw. Sige na. Naluod mo tingali to. Manluod siya sultihan sa tinuod nga baho siya. Sige. Tiyo, Eh. Oh. Tabako ka. hindi lang ko tiyo eh. Makaton karaon niya ini din he. Manabako niya inom tuba. Pasensya na ka ni Eme, tiyo ha. Mabdus manggod. Muna nga, sensitibo kay gilong. Ay, mau ba? Ay, aksyon ko kay ubos sinuhonda. Ay, pastilan. Wa man gid mo magkahisgot nga mabdos ba na siya. Skang lawgawa. Kinaibang magkatiguang ta. Magkaluuran ba yata? Pasensya, tiyo. Ay kaso, nakasabot ko. Mag-ilis ko ron human ako panabako kitingalig. Timahuan na sab ko sa butod. Mabuyagan na sab ko. Tiyo. May hinoon nga may umaabot na diang batang gamay ning baya. May magkalingawan na ta sa pagsugsug. Magyod. Ay, paspasin ninyo aron mo daghang. Mingaw kayo kung usara. Parehas na mo nanay ni mo. Ako, usara kong anak ni anhing tatay. Unyas nanay ni mo, naginusarang anak rasab ni anhing tiya. Ang duharagyoy anak si Tiyo. Murag yun na. Si Aragyod. Igsuon ni tatay. Murag yun ay duhay anak. Di pa masagusto si Eme, tiyo, nga masundan dayon ang among anak. May plano pa maguna siya, tiyo, nga mo tiwasog eskwela. Oh, mo ba? Unya, ikaw? Mangitag trabaho. Aron nga masuportahan siya. Ay, nindot man yun ning makabaton og anak dong. Pero, mga bata pasab kayo mo eh. Ano kung ba ang tuig? Nay mo ba kayong mubalik bisag unsang orasas pag-eskwela? Ang problema ang imong edad na. Nagdagan man. Kanang nag-irog ba ang imong edad? Niya problema pa kung makabalik ba yun kay problema sa kwarta. Maulag eh. O nga, siguro na ako si Amy nga makahuman, tiyo. Bisan siya lang good. Unya na lang ko pohon. Ang importante nga, makabot niya ang iyang mga pangandoy. Og, wahira ang imo. Si Amy mo'y pinakapangandoy ginako, tiyo. Ang makabaton og pamilya, nga siya ang inahan sa akong mga anak. Mao ka na ang akong pangandoy, tiyo. Mao nga, natuman na kini. Dave.
Kapoy ba, uy? Dako kay siligan din, he. Dili parehas dito sa ilang lola sa una. Sa natanan ra ka manilhig. Dinhi, tibok palibot imong siligan. Daghan bagyo kayong sagbot kay dagang kay mga punuan sa kahoy. Ay, makatapol man sad, uy. Puligod lang una ko dinhi ilam ining punuan sa tampis. Walang hibaw eh. Muupat na may kabuhan din eh. O maklaro na ang akong tiyan. Mura na ko bitukon tan-awon. Kung wa ko mawapdos, dili ko makasulob ni Nestor. Pag-upat na kabuhan, taod-taod na sa nga, niara ko din sa ilahang tiyo imbong. Makadurag lungsod, kung paubanon mangumpra. Kung buto na unaon, dili pa kayo dugay ang upat kabuhan, pero karon pa lang, hinahina na tsukong pipati o kalaay. Kiwa may laing lingaw. Kung dili mo ato sa dagat, kay maligo, manginhas, o baka manilig din sa bay. Wala kayo laing buhaton nun. Huwag mo sa TV. Huwag kalingawan. Radyo ray na Ay, kapoy pa yaw eh. Kaya na makabalik na dyan kong eskwela human ko mga anak. Dili mahimong kanunay na lang ang ingon ni ini. Musamot pa unya kong kagay din sa bay kung mga anak na unya ko. Huwag mag-atiman sa bata. Ay, di ko musugot ana. Taas pa kay kong pangandoy nga gusto na ko makabot. Huwag misaad si Dave na ako. Natabangan ko niya makabot ka na. Ug panilngon ko gyud kana ni Dave sa umaabot ka mga adlaw. Dili ako ang klase nga babae nga himuon lang nga housewife. Gusto ko sa opisina ko mo trabaho. Kanang bugnaw kaayo ang aircon. Unya, naka-make up ko. Kanunay presentable ang ako isang loob. Parehas akong makita sa TV sa una nga naka-pencil skirt. Unya, naka-high heels. Ug unya dayon, makauyab og gwapo nga kwartahan. Kanang katapusan akong pangandoy, ang wa na'y katumanan. Nahigot ako ni Dave. Ilabi pa karon nga may umaabot na may anak. Ay, kaanugon sa kundam ko nga magdato. Pero at least, ang makahuman sa pag-eskwela, mahimo paghihapon na ako matuman. Ug tumanon ko gid kana. Kana, diya. Diyan dapitay, liwag o gamay ang kahoy kay hiwi. Kinatyo? Oh, kana. Sige. Ilansang na diha. O, tiyo. Kana. Oh. Sige pa. Gahiya ni Dutlan, uy. Gahe. Kay! Oh. Nausama nagkadiha. Naunay nagugdugtog nga akong kamot sa martilyo, tiyo. Uy. Sikitas kong kukuin, nagkadugo. Uy, amping. Kay, Hinay lang good. Kanaw mo na po diha. May daming painit yung Amy, oh. Dali. Pastilan. kay. Ni Asimi. Dinilan taday kay Landong. Niya hangin sa din eh. Nay. Hi. May singgit lagi ka ganina. Naon sa day ka? Nadukdukan lang akong kamot sa martilyo. Ha? Hain ba? Bipakit ako. Dira, oh. Nuroy. Luoy kay no? Kiata sa nimo, uy. Wama ka mag-ambing. Sabuan may noon ta. Way kiss para mawa. Hagkinang nadukdukan. Bebe. Mwah. Ay, Yay. sakit gyapon. Smi. Span? Mwah. Gamay na lang. Ay, nahigam naman ka, uy. Di masan hinuon ako na. Imo naman kong giuto-uto, uy. Ay, kinig yung duha, oh. Sige na mo, pangunaw na mo manoy, ar mo kakaon. Ay, nagpito kong saging, ngunya na asay kinuto nga juice. Alipi,
Hunawan na to ng imong kamot aron nga mawa ang hugaw sa samad. Pinangga ko na ako. Pasamad ko si Gibi. Amiw! Kaon pa kay saging? Gusto na tingali. Ubay-ubay na ako nahurot. Masig, dili na ako makapanihapon tungod sa kabusog. Nabusog na niya ako mga mata sa pagkakita nimo. Kunya, samutan pag yun. Nga nabusog ko sa piniritong saging. Di na hinang ko mahilisan ini kalakiharon. Gara, agad, uy. Hey, kahit mo tiyo ninyong kalit lang sang nawa. Hey, dira ko. Nagmitpin naman lagi kang butong. Ay, Wala gabi ka bantay nga nawa kades imong gipistohan. Nagarag-harag pagari ta kadihas may punuan sa lubi. Duwag tan kalagkalit. ay, di ko masapi anang Diyos nga kinutaw, oy. Di ko matagbaw, ana. Di makapawas ka uhaw. Mas nindot yun ng sabaw sa butong. Ha? Mas lami gina siya niya, oh. Mikat-kat ko dito ay. Mabaw man ka, mabaw. Stilan, makaistorya. Mubo ra ka ayo. Mabaw sa, Mubo raman. sa sapa. Ay, ikaw ba? Masipit na ganita ka may mabaw. Klaro Mubo ha. ba? Mubo ang ako kana- ipasabot. Klaro ha. Maon ang dali rang katkaton. Ay, gina ay, bukon ko ni ay. Magtagsatang upat ani. Sige, na. Sige, salamat. Sige, ganahan kay ko, anak, Tiyo. Sige, Tiyo. Kadiyot ha. Oh. Ay, hapit masipyat. Nena. Oh, unang mabdos, oh. Imo na imi. Salamat. Nabdos. Tamis. Kana. Miskin sabaw. Sus, mahal kay ni syudad ay. Pero din, hey, panghatag ra kung mangayo ka. Mao gyud. Hey, hamugaway man gyud ang pagpuyo sa probinsya kung makamao ka lang yung magkugi. Kining inyong payag, mga pilaksimana gikan karon, mahumanaon yan eh. Makapananom na unya mo sa palibot o mga utanon. Tuyo ginin akong dinhis tunga-tunga sa inyong yuta ni Tukura ang inyong bahay. Aron ba nga sa ingon, ang luyong bahin inyong katamnan. Ingon man usab ang atubangan. Mabuhi ragin mo kung magkugil mo dinhi. Unya kini si Ime kung ganahan nga mananom og mga misitas, mahimo orkib kayo. Aron mas munindot ang palibot sa inyo niyang bahay. Ay, di lang ko, Tiyo. Nga naman, di ka ganahan og tanom, mga buwat. Oh, ganahan man. Pero dili ba nga makakaliw man sa kamot ang kanunay pagkupot og sundang? Aw, tural, alam yun ha. Mas maayo man sa nang kalihon imong kamot, aron dili na sakitan magsigig kupot og sundang. Og kana ang dili nako gusto, Tiyo. Ha? Dili ko gustong mugahi ang akong kamot. Pobre kay tan-awon ang kalihon nga kamot. Ah, O dili ko gustong mapobre na lang hangtod sa hangtod. Wagyo pobre kon kugihan inday din he. Kay kanang pobre maglisod og kaon, maglisod og higdaan. Din he may umaabot ka ng bahay-baya, ha? Hapit naman imo human ba? Kay kon ubay-ubay patag kwarta, mahimo man untag magkuha tag daghang panday. Pero sa unta man nga igo-igo ra man eh. Mao nga kamerang duha si Dong Dave ini mo magtrabaho. Yan ka na mismo si mong baba, Tiyo, ha? Kung daghan pa ta og kwarta, nga sa ato pa, dili daghan, kuwang. Pero wa ta maglisod. Wa, pero dili sa bayahay. Ay kabala ka pangga. Kung mahuman lang namo ni Tiyo ning ipatukod na tunga bay, mangita gid kong trabaho. Ilabi pa kay maglain na bayan niya ta, cancel ang Tiyo. Sige. Ingon man ka, mutuo ko. Himna na mong butong og tiwas ime. Maayo man nas mabdos. O, nay. Sa katapusan, humalagid Tiyo. Na humalagid ang atong payag. Inyong payag. Salamat, Tiyo, ha? Kung wa pang imong tabang, ambot lang. Kano sa pagkanina ako mahuman kining baya. Maabtan ang tingali ko og pila ka tuig. Ay, sayon raman ko magpanday og bahay, God.
Ang materialis lang yo'y problema kay di tanan mahimong libre ra. Kinahanglan man nimong paliton ang ubang mga gamit. Lagi. Hinungdan nga, nadugay sa pagkahuman, kay kinahanglan man tang manarbaho sumahan. Dahil mahimong, niala lang takanunay magatubang din he. O kalimtan na lang ang atong umahan, kay mao ba yan ay gikuhaan tas atong pangonsumo o para materialis usab din he. Tiyo, salamat kayo ha. Ay, blessing na lang, blessing. O mahimo na ning puyan, ato ni pablisingan. O tiyo, malipay gid si Amy ini. Basin pag makuhaan ng kataray sa imong asawa, kanang maldita gamay ba? Yun anda ba yun na siya? O karon lang na nga nagmabdo siya? Dili buta na si Amy tiyo eh. So karon na lagi nga mabdo siya. O tiyo. Nan karon, mamauli na ta. Balitaan ta tong duha nga nahuman na gyud tag pamanday sa katapusang higayon. Bitaw nahuman na gyud. Naabtang yun og pila ka buwan taon. Pero nindot man sab kayo og resulta ning payaga ba? Mura magpayag sa mga dato. Nindot kita tanaw ning atong hinimo dong. Ni pa ang atop, unya kawayan ang sawg ingon man bongbong. Unya, kuan, kanang lubi ang mga haligi. Gibutangan pa nato og gamay nga tirasa. Aron may kalikod-lingkuran mo palabay sa oras kung way lingaw. Sabutan unya nato ha. Kung kanus ani pablisingan, may baboy man ko dito ba? Mag-ihaw niya ta. Ingon man, manok. Unsa? Oh, ay ayaw na tiyo eh. Simple lang gud. Simple ra kanang mag-ihaw og baboy din sa probinsya, Deb. Simple ra kayo na. Tiyo. Bita. O ba tiyo? Oo. Sakit mangyapon ng akong tiyan, ay. Di panuhot ka tingaling bahay bataa ka. Kaplasa to ko sabi. Ay, ayan, anay. Nanghang nagmayang ako diyan, pero pa magyapon mawa ang sakit. Magsige-sige naman ni noon. Sa gunso na ba? Unsa? Sa gunso na? Oh. Uy, ay kung iglang mga anak ka na. Ha? Ito pa yung gali kabuhan ng tiyari mo, di ba? Hindi nagbati ka na. Sa alto pa, mga anak ka na, Ime? Ah, nay, sakit! Ah! Nay, ang sali! Tubig! Tubig! Maniagas ka tubig gikan ni mo. Gipangagian ka na, Ime. Diyos ko. Ay, ginoo ko. Diyan sila. Salamat, Diyos ko. Salamat. Palipay gud sila si nanay o si Day Amy. Dili nga itong ibalita tiyo. Nahuman na kita sa among payag. Mau yun. Mahimo na yun yan. Yun yung kabalinan. Mao gyud. Oo. Dave! Maday, pagdali mo! Tawag! Si Hana karon. Dali tiyo. Ay, ginoo ko. Unsan man kayo nahitabo? Nay! Dave! Sakit na Di pagdali na! Dave! Tawagi ko mapahiga ni wasawas ko. Dali! Ano unsan nahitabo? Ay, Badoy, tabagi ko, Badoy. Pastil na di taon. Di ba, na taon mo mga anak naman ni Sebe. Di ba? Sige na, Badoy. Ano, sige akong daganon. Siya tansya. Ay, may nagtaon ron. Boy, ipaanak. Ay, pagdali, Badoy, pagdali. Dave, unsa ba? Bikagi ka ba niya? Wilihok! Ang sahan lagi mo asawa pa inos kwarto! Unay! Amy! Dali! Ay, ginoo ko! Ay! Hala, ipahilo na sa dito sa kwarto ka. Mag-init ko na ang tubig. Amy! Ang yato, nay. Nari, silula ni mo dudong yan, niya ba dong? Kapaman muli si Lola, noy. Nagluya mo siya. Unsa? Man di Gi-ari man to din ni ganiya. Kay Ikuha. mga anak ko no si Ate Mili. Taga Pikas Barrio. Sa? Tuas Pikas Barrio sa ulan ni mo? Santisima! Awan na. May busag na sa... May sakit na sa maayo. Unsa unta ka? Unsa unta ka?
Hapo-hapon na ako ang imutihan? Ayaw lang kong tanduga. May sakit kayo. Agay. Di ko mo tiyo ba yung bukton? Ikay na kayo, nini. Sakit kayo. Marag may magusta sa kong... Ha? Nay! Tabang Nay! Oh, di ada. Ako tumigilit, nagisog na iniplagana. Sakit kayo. Ay, antos sa oda kaniyot imi. Antos diha. Ni ana to ka Rosmanoy, daang mananabang. Layo ba na yung atuan ni Tiyo, Nay? O palagi siya mabalik? Ako na kang apason. Uy, ayaw na! Ni ana to. Nara na sunahan ang bahay nila ni Tansya. Mabalik na to ka Rostiyo ni mo. Dugay pa malagi. Dali na pa matumigikan si Tiyo, di ba? Ay, pastilan. Nga nung basag nadugay, magasmanoy, oy. Dilagyan pa na. Marag may magawas na sa akong... Nay! May bigaw sa bilahan ni Amy. Gino ko. Sawa! Pagdali! Bigawas na kuhos bata! O saon? Gino ko, daan ayaw puta ng imong utang ime. Ginhawag lang mo niya hunat kay makita kuhos bata. Nay! Bata! Ay, yung anak nung. Mapainin yung anak nung. Dali yung insi. Lahus tas kwarto. Ganina pang nagpaabot. Sige na. Mga nagdadop. Dali. Pagdali. Ay, naon sa ba, oy. Hinay-hinay lang sab kuno timbang. Timbang. Maumod Ko, man timbang. tani mo, oy. Mangguyod ka man, baong luya na ning tuhod ko. Oy, nga naman limingaw man lagi, wa may nagsaba-saba. Ano yan sa suot kwarto? Aw. Dami? Dahil, naman na bangay. Oy, bata! Ay, ginawa ko. May gawas na bata man, oy! Insi! Naputol na nakong puso sa bata. Nalimpiyuhan ko na sa... Ako na unalihok sa live birth niya. O sa may ipanganin niyo inyong anak. Ilin iya. Kay imi man ang iyang mama, letter isab ang sugod sa ipangan sa among anak. Anala, sige. Isuwat niya og tarong sa papel aron dili masipiyat inig-adto na kus munisipyo. Maproblema pa inoon niya mo kay nagkasayop-sayop sa pagparehistro. O iya, salamat. Pahigupan ninyo og sikwarte kining bagong nanganak. Tam-isa, aron tam-is usabon niyang iyang gatas. Ah, sige, Insi. Maghimo na ko karon. Oy, asa bang ka? Ha? Asa ka nagbitbit ka magtolya? Maligo ko, Nay. Initagi kayo ang akong pamati sa akong lawas. Pilit na kayo ang akong panit. Katul na kayo akong oo. Basta ako makasabot. Kaya pila kaadlaw na ba ako sugan sa akong pagpanganak o ako'y kaligo. Dili na madanay, uy. Baligo na dyan ko. Ay, di palagi mahimo. Kay mabughat ka. Ay, alim mo, utak ayo. Si mana na taon kung may ligo. Karon pa kusukad na kasuway ani nga, dili maligo o pila kaadlaw. Murag, baga na gyud sa akong panit ang akong buling, Nay. Maligo na ko, Nay. Bahala na. Ay, naon sabi ani bataa, oy. Di man hinuon mo pa to, oh. Kaniyat, sa sugoon na anak kong dahon sa libas sa imo ba na? Ha? Saan man na, Nay? Unsaon? Wala ibutang tubig, imi kaligo. Butangan o dahon? Oh, ingon ana din sa probinsya, imi. Sa kabuan, magad iming dili pa kaligoon human maganak. Nya dili mahimong musa ka kadao, sagdan kay lagi makabughat. Ay, di na gyud madanay, uy. Bahala na. Maligo na gyud ko samtang tuog pa ang bata. Hay, ni mo bataa ka. Hay, kalahi, lagis pagabatan ron. Anak, Jenny.
Nagkato baya nga nag-akbos lamisa. Ay, ang naong napasa libro ngayang gitunan. Day, Jenny, mataw na, day. Magsakit ng liog ni mo, ana. Balhin mo na sa kwarto. Jenny. Pa, Nagkatuog kag tinuon. Nahalapaway una. Nagkatulgan og namata naman lang taka din Na, sige na, balhin na sa kwarto. wa pa man ko mamay nagtuon pa. Finals na rabara mo ugma. Sayo na nagbangon unya. Aron sa ingon, makatuon ka pa. Pahuay o nagtarong. Dili sa maya mo nga, patay-patayo ni mo imong lawas sa pagtuon. Masakit unya ka. Usaw naman na. Kaya raman good pa. Ay, maulagi na. Mikuha ka man anang kurso, nga grabe og tinunanay. Kalisod anang nursing. Unya, pila resweldo sa mga nurse ni Pilipinas. O man bitaw, nga daghan yun nga mga abroad kay mas dagko pag sweldo dito. Piloon pag makapila ang sweldo din Mao nga, abroad na lang yun unya pohon. Aron makabawi ka sa imong kahago o sa imong nagasto. Si Papa ay... Kananta ng nurse sa Pilipinas mga to sa laing nasod. Kinsa na malay mahabilin din pa. Wanay mo atiman sa mga pasyente din sa ato ang mga ospital. Edi padagkan unta nila ang sweldo sa mga nurse. Kamahal ra ng kursuha. Nga sweldohan ra mog pila. Angay unta nga padagkan sa mog sweldo. Kay di lalim ang inyong tuisyon. Labaw pang dili lalim ang inyong tinunanay nga. Ay baya, tunanan ninyo tigaliog. Hala si Papa ha, nagmahay, nagsukod, nga nag-nursing ang iyang anak. Ayay ka, paundango naman ka kunin mo ini pa. Ay di, oy, dili. Undang ko taon. Kutob sa akong mahimo. Pahumanon tagyod mong akong mga anak. Mo na'y Papa. Og mausab na'y anak. Kugihang magtuon. Digli, magsige huna-huna atong tuwa sa layo. Ay, Papa ha. Oh, gusto man, may ginganlan ba ko? Ingon ba ko nga ikaw ang naghuna-huna ni Dave nga tuwa sa layo? Papa baya uy. Baya. Kumusta na kaya sila karon ni sayang inahan ba? Nga si Ana. Labing siguro, nanganak na karon si Emmy. Og mutuig na ang bata pa. Nabisi na ron si Dave sa iyang pamilya og nalimot na siya nako pa. Hinungdan nga, wagid siya musuwat nako. Ano busy sa tingali? Tingali sad. O baka ha, gikalimtan na lang gid kaniya kay nagkalagyo naman mi. Lahi gid kon maminyo na ang imong amigo. Pagminyo, sap. Sige. Kumo na ko. Kao magheka. Ikaw rin Ipaubog ko na nimo. Ikaw rin nag-ihon nga magminyo ko. Di rabay kumo ko makaigo ni halublas. Halublas. Papa, uy. Ay, tuusab dayong ka, oy. Dako na ko gasto ang imong kurso, ha? Nya, magminyo raw niya kagkalit. Abi pa lang nagmahay ko, ha? Wa ko magmahay, ha? Pasidaan lang ning ako. Humanagyad una ang imong pagtuon. Asa man unya ng minyo-minyo ba? Makapaabot man na. Humanagyad una ang imong pagtuon. Aron inig-abot sa higayon. Dili mo magkalisod sa imo niyang pamilya. Yes, pa. Hanggaw gining bataa. Nalala. Ihigda na dito. Tilawan ko ning akong giluto kon gusto na ba ni timpla. Gusto na ni. Magsuka doon ako gamay. Aron nga makakaon si Inday Elin. Pisaton na ako ning kalbasa sa iyang lugaw. Unya, daganon ako sabaw. Aron nga ganahan sa mukaon. Hain naman yung bataan nga. Wala mo siyang higdaanan ganina. Di ko ba kang nanay?
Pero masuk kong kabantay nga may abot na si nanay. Elaine? Elaine! Biya, Libi! Eat na! Dali! Bi? Kain mo ron? Nahibawan ako. Nanasab ka na sa ilawom, ha? Misoong nasag ka, no? Eh? Dali! Gawas na kayo para mukhaon na. Dali na! Mabuta to nung taon-taon lang imong mama. Mauna nga kaon nag-una, ha? Dali, Bi. Dali, Bi. Ikaw, ha? Got sinanggo kay ka. Mutuig ka palang gani og mga adlaw, ha? Si okay ka, ha? Sige, diha ka. Lingkod sa diha, ha? Okay, na mo idoa ayo. Aron nga magpuyo ka samtang hungitan ti ka. Nga, ha? Deb! Ayo! Ang imo marong lulo ni, ah. Deb! Tiyo! Dayon lang! Salamat kanining sabaw sa manok, Tiyo. Nakadaog manggod sa sabong si Berto. Gatagan man ko. Nga, ubay-ubay man. Ay, gata na lang sabta mo. Sao mo na kung ikurong mo lang usa dito sa bahay. May lang siya mo nga makahigop imong asawa o si nanay ni mo sabaw. Ay, hayam din sila nga. Man lagi din karon. Ito sa merkados, nanay. Nangumpra og lamas para ugma sa birthday ni Inday. Ug si Amy, wa pa man mauli. Tapa sa lungsod, nagpa-enroll, Tiyo. Ay, mas kuila na din siya karon ng able. Kuan, daw ba siya katuig siya nga naundang, Tiyo? Human mga anak niya, amo pa mga gipaabot na muda ko ang bata. Kay, nagtutoy ba taon na yung bata abaya? Mutuig naman ang ugma, mao nga mahimo ng lotason ko, no? Kay, mubalik na siya eskwela. Uy, kalaw, God. Mabiyaan na din yung bata sinahan di ay. Sige lang, good. Nabi tayo mi si nanay. Ya, ikaw sab na asal usahay nga makalili. Nindot naman lagi kakaparado din is kusina lagi. Akong gihinay-hinayan, Tiyo. Kanabit ang bakanti ko. Ako sa kalingawan og panday. Ako gipanindot kining payag nga atong gitukod. Nakabalhin na kita mi din, Tiyo. Pero mo lagi, wapang mablisingi, hangtod ron. Birthday man sa imong anak ugma. Mahimo mang idungan lang ni mo sa rigas to. Pansit o usara manggani ka manok ang ihaw na mo ugma, Tiyo. Para sa birthday ni Elaine. Nagamit manggani na mo para pa-enroll Amy. Oh, public mo na nga college. May gasto di ay. Habi ko paglibre tanan. Naman gyapon, Tiyo. Bisan gamay makagasto magyapon ta. Kuan, ang gamit pa. Ugang plitihan di ay. Noon sab. Nala. Ihata ko tong tulo ka manok kining akong apo aron ubay-ubay sab ang maihaw ugma. Unang adlaw niya, usar ka manok ihaw, dili may mo, uy. May dili pinangga. Dili ba, Inday? Hawa. Hawa. Ay. Nakikita ka? Agik-ik. Na, pas-pas ba kayong mungisi? Matudipan ka, uy. Ay, may agik-ik na, murag nakasabot. Makapawa, Diyos kalain ng bata agyon. Mas may wa na lang tamu-tabangi nga makapatukod inyong gipuy-an ronda. Aron mag-uban lang gihapon tata dito sa bahay. Ay, laay na hinuon kayo kuan kanang akong pamati. Layo na noon kay balik ron dito. Agoy, si Tiyo, waya mo. Bitaw! Mora maglayo kayo gikan din ng inyo, di man. Malantaw naman ganin ang imong bahay gikan din sa amo. Malantaw. Mas nindot manggod ng may kauban kas bahay ko. Na lang. Kuhaon. Kaning kuhaon tunay mo daan ron. Tulo ka manok. Kung saman, ugma na lang karon. May masabot karon lang, Tiyo. Pero inignit-ngit na lang, aron nga ato nga madakpan, masignit na to. Sige. Upato na ba lang gani mo? Imbitaron na to sila Pedro o Stunyo aron maligre. Na kung ibahala sa imno nun.
Hasta na surprise ako bala. Kay magbit-bit man yun na og mga kauban. Ikaw, Tio, ikay bahala. Bit-biton din ang kauban. Magdato kauban. Dahil sa kay bit-biton, mga Lagi. putulong niya ng kamot. Ikay mag-ikot, Tio. Kini, aligre kayo ni Ugma. Nahumalag ko sa akong pagpa-enroll. Marig na pagkuhaan ko nga nakasod o balik sa eskwelahan da. Mas dako manggunding eskwelahan na. Ikumparar atong eskwelahan na mo sa una. College na manggunding eskwelahan na. Nya, mas daghan ang mga estudyante. Kataghan sa mga gwapo nga ako nakitaan, uy. O pagani magsugod ang klase ha, pero nagbaha ng mga gwapo nga ako nakita. Unsa na kahakon, klase na gyud. Maglunop na gyud tingali ang mga gwapo. O, syempre, may mga gwapa sa punakitaan nga mga babae. Pero, dili pagyapon kabintahaan ang akong beauty. Bisan pa man kung may anak na ko. Kung wa lang makailan ako, wag yung mahibaw nga may anak na ba di ay ko. Na-maintain ka na ko ang akong kanindot sa akong lawas human ko mga anak. So, makailan maging gihapon ko og gwapo kung akong gustuhon. Miss? Oh, gwapo. Nadugay lagi mo asawang pauli. Oh, nalangay tingali sa eskwelahan, ay. Daghang tingali ang nagpa-enroll. Ay, kakaluoy ba ni bata nga mabiyaan eh. Sadyo kay naundang og patutoy. Angay magdunta patutyon panis inahan kay tuig pa man ni bataa. Unya na undangan no hinoon. Nga mudus na kapin. Ibibiro lang nato si Inday, nay. Ay, way mo mugod unta i-mix na lang. Ano man sa kung may daghan pa siyang gatas. Patutyon niyang daan sa di pa siya magikan sa eskwelahan. Unya inig pauli na sa niya. Ako lang soyan sa pag-ingulo niya si Amy, nay. Ning na. Mag-alas 9 na mas gabi eh. Pamagapon maabot si Amy. Nabalakan hinon ko niya. Ingon pa bitaw ko nga uban na ako siya kanina. Namugos yun nga siya na lang kuno aron nga. May mabili ni Inday Ilin. Ay. May motor. Hindi aman sa mong tungod may hunong. Si Amy ka na may backride sa motor. Salamat sa paghatod na ko, Jamie, ha? Oh, uwis pa yan eh. Amy, Ay, hi, Dave. Hi. Si Jimmy, ay, gihatod ko niya. Yan na lang kong ipasakay kay dool naman din ang ilaha din sa ato. Jim, si Dave. bye. Bay, bidiya. Biisad, salamat sa mong paghatod ni Amy, ha? Uy, blima ba eh. Doon sa nang amo din eh. Malabyan naman sa ninyo hagod, paingon sa among baryo. Mas una lang ginamagian nyo ha din eh. Mao nga, ako lang gihapit ang imong isuon. Ha? Igsuon? Jimmy, Karon kibaon ako nga nganong gwapa ni si Amy. Gwapom din ni ming maguwang Amy. Mga gwapo-gwapam din ninyong mga pamilya. Dutagod nga mamimbro na ko sa iyong pamilya, no? Jimmy. Ha? Ay, kabala ka bay. Katultunam ko din eh. Ay, nakabala ka sa imo igsoon kung klase na. Ako ni bahala niya. May mong yatod kuha na niya ni nako siya, dini sa inyo. Unsa? Sunda ang uban pang sumpay ning bag-ong sugilanon pasinuwat ni Marites Alboris. Anino sa kagahapon. Palihog ko subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat inyong pagkanunayong pagpaminaw.